Sikilluarat tamassi ulnummut quulertanarsinnaasumu. Ersnangila mannakkum imaaligunga. Sussigaluarpina alla marluput. Tiguyuk. Kalangwaninak. Up. Pasiwakit. Up. No. Tama, masiguturos masabastan na. Kuwanak tuming. Kisin yun naman na tanaw usap. Filmi yung nila. Tagusin na basi. Tigusap pala. Atoksin na basi. Kamisawas. Isidap sa mga tayo na ngwak. Tong, akalag, kanusala. Tanakalag, kinalawang po. Ala, sasakto ka namin. Tatamis nga pa. Ilawak tuming. Sabak bisan suni, maayos ni. Ala, makar, tingay pa. Ilawak tuming. Ala, ilawak tuming. Kuyong tabi sok tuming mga. Nakuha sinama, ginanos. Nakuha nabis sinama, ginanos. So, imma ka. Nakuha pa, angwak. Nakuha na pa, angwas. Angwak, sinafo. Okay, umaksutu sa rin. May streng nung nilok. Ala, kama yung nito. So, ilin yung pininok. So, tawa, tas naluwak po naman nakalubis ako komando. So, kasi tas hindi pa angwak. Tas yung tipasangin ko niya, bilang sa pasok ka. Piyangan kami siya? Yes, sa sinulit naman may sakon naman itong mga set, pinganak pa, sige suwa ko siya magkita ko puts, naman na ayawasos sa pingalsuda ko dito rates, ukuha kinaktos sabat. Tama mat, sige suwa ko siya makam, pulutak mula. Isingot siguro ama, isisakulag Herman Kotzman. Lawan ng pingayon, isak to sa Ole Flasha Johansson. Kung naso siya, taba taksangin sinni ingiswak sila streets taba tomberin ilis kanok per smettivisin mikrofoni semisilita kanok ilis na tsaksultra bisin makulota. Okay, ubingan sa itong mga lakpunga. Noon ng tanong ako siwan lakpunga. Tama ba erin siya punga unuman na ako sa singanat. Wala na ko angwa. Gusto ko yung kuya maka. Nalawa, isa ka lang natsasul sa kamang sits. Nalawa, ito mo namin nalawa ko naksul. Ano yung mga yung kumang naksul ang mga. O kung yung sa ba? Takut siya ni nagawin makapakpukan na sila sa sumanaksak. Singanak. Alright, yeah. Sime? Yes, wah. Apa siya itong naulok po nga. Tama rin, tapos sa takpak po, alik ko sa sukat na. Wala doon, may taksin din. Alik ko sa sukat na kami sakot. Mali sa simalit, ama nagsasud sa kafewa. Doon nak sumik, istan nak tumik. Ila kadut silang nak tumik ama. Adik ko sa sona ka umasud ha. Tuba sa nak tokat tapok. Ila man nak pos damon numbot. Des ila man nak ukiyo maklim masik ko pakadalo ka. Tesa. Isa na. Ila sa tak pisit, namin dati ko sa tigwa nga kaya lang sa tigwa ko sa piyo. Tama kayo ka. To kaya sakpi. Tama kayo kama. Kamak kasan nila. Okay, mga sukangin. Tama kayo kama. Kasi nga po, imagine na, isa ka sa kakto ka. Dali, well, nawala yung pingayiwat. Wahuli at sisino noon pa nupo nga. Sisimiyaw mo rin si Makpiang ini. Kasi kaningin siya kata, tama kayo rin pa may takto. Siya mo siya may tatang ni Kuya ng minang. So, dalakas ka. Dali. Ukiyok para kagip. Tao suminga ni Chikipin. Naksamingan ni. Para ako sa masida. Dali. Tama ma, dalawa po pas naksisap. Sila pa, misili ka lang kami tigos sa mga naw, sa minalawa ka hila. Snap na ko sinap po, imakon nila, snap na ko snap na suminga ni. Pas naksisap. Gusto mo yung mga mo yung des bisita nga kadarop. Anong may persnak pa? So, piko ka. Dali po rin siya. Yes. Tokak. Wala ko so. At at sinaw niya tayo na. Kama Max, amo sa kamala sa mga image to. DJ Rakpun, daw dan office ang mga pa manager so taksit na umaka. Imada taksin ni Tama Max. Alright, Evox, DJ Onavi fits. Spin that shit. Si Uther, isa pa sa mga numerics. Nakalit to pakalit. Woo! Ana!
Stone. Så det. Mesima sa ano siya kaso sa ato. Anadalok sa me. Komisyon sa me. Siya. Ay. Yes! Alright! Dali! Another facilities of talk! Anos Mafia siyo! Ilisi! Alright, tässä nammakaalisi. Toiasse tää tyhtiäpässä kun missä on ikinnut. Aina pinga jusiin naattu tää kone lisäput. Ilintungat situ. Ilisi kano lillappisiuk. Fem. Tää balu tyhtiä tässä ni. Siu. Saan naapik se on syyngi hutsipaa. Ano? Takit patakat. Dali. Yes, tämä oli pronouns. Että totta kai kun minä näin näissä että mä olin sitten kun petit. Kyllä tiedät on mutta se on aktit tehdään nää. Se saatit. Wow. Ai perada solo solo tekemme. Da. Tuttua mia. Oh. Da. Da. Det marcher. Kan ni berada di tempat pasal? Terus nawas ni no ini si coaching itu kan semua pasti beradab cerai pasti lah. Kan semua pasti. No, ada apa? Tomerit si kan semua fiasi, nah. 6. Alright, stabbing of your wits. Alright, kasinimida. Uama syy. Alright, dali. Yes. Ika paput, bono swak. Tekum nakafagyato to su puts. Tabang. Bigay your wits, isang pala sa rock pam. Kanyat. Yup. Hey, anak pagkalit tak tu ber. Nama dia muna lang galok sini. Alright. Dan dua dia sok tu. Damit. Ya zat. Oh, kinak suah. Dan itu sudah semua kita nomor tadi. Orang sok istipan ada cisai berni yang orang napuk cisai payu. Wow. Ano semua apa sih? No, tomberin di sekarang ni langsung sini. Oda. Yesuga qittarisiartortaku sindawiila sartinikkiartaruusaartut tartia malippa kaletto taanna taamattumik kuingaqarnarulartippaorta. Yes. Uatorta kita pasakak. Dali, kung ako silikume, orta pesik. Ito ay, tinopilipot. Ayun isa natin. Tama sila masakot, si Samasats. Tagan na!
Silfing sa toksuho. So ano? Luno nga sa sulit. Nagpipilag aksyan. So, naksulok po na. Nasulik. Isudo nga na, nasulik. Isuwing ito. Jigolok pa, itong mga jigolok pa niya sa miyas. Ala! Maka. Alam niya, ako ka talapak siya. Nagkukulok ko, limangon, Dali, wala ko so, ha? Nagkong niya ka nang uming na. So, dali, nakalis mga kapisa. Dali, dalawa, sisinok si Maureen, nakuwisanok sa niya. Lipak sa mga nakabet, ay may kasakats. Dali, nakalis sa kalis mga kapisa. Ja, sinasab ko ila. Pindi nga istunin na, kung wala nga istunin na, kita po, at sila sortos mo, o tamik itong kita. Alright, yay. Ingayot. merci kultur ta ni kita masuk. So, dali, mo kami, dali. Wala ko swak. Ang may sarap ko nga na, kinikala kami. Dahil nakakis ni isang naka, kuya ka nila. Kami, tokat kami. Ako sa ilis sa yung inasimi, sama nito dahil. Teko, kung singawit tak sa sili, pakatak singawit tak sa sili. Kasi kanina, piyakas mo lang niya kasi makalihan sa minasakto. Yes, alright, ibat piyak po ko. Tisa, kunak ako po nam. Anak, dekat. Ay, kita nga po ang insutre. Pinagtulong ako sa yay! Yay! Yaman yun, ano makiling na sakto, takang momon. Ang may ito diskulit. Isa David Toy. Tunuan yung mga sa aksmak pa siya pudala. Sinaro ang katsimasyo. Di ba yun nakaramba? Bakit pulutak? Sigawag nga sana si Goyo. Ay, datang na to so bernak tinikin natin kung sinahin ko lang pa datang na to so nakoksit ko. Diba, kinala sa pasakto ako makuha. Ay, wala ko so ako magilingon ako ng pusit nagkukulo at siguro ngayon pala. Ito ko pa sa sasakal ko mamnokso. Kasi isli pa yun. Pinyatok sa mga ulang kami. Akfang na wala kami kiswaktan. Sunaf na tinya pagkakakpo. Dali. No, kanis mga kapis eh. Diba? Inisip, kulit ka kanis mga kapis. Oh, no mo na, may tinarata pa. Kulit ka kalma. Sigawaksin na wala yung Suwak sa akin mga nilpo. Alright, yes. Tapos, hayop nila ka ba? Ilingas ko ito ako, so ito ko nakasin na ako. Siyempre ito na kit. Alright. Ingayot. Sen nalak siya to kami wa. Åtta biniwa. May dali. Wala ko swak. Ayun siya. Dali. So ito mga pusi. At sa ako ito mag-isip po. Tama, Mat. No mo na. Tagan na.
konser ka dapat. Semia, akis niya ko kasi ya. Yes, ito niyo kumapa ang inang at para ko sa otak desa. Yes, kalis mo, pise. Kamu mate. Mau Islam mak. Yes. Kalis mo, pise ilis kalu nilis sa pisiyok. Tässä kai magkaktot yung marinapina. Siguro sinasya sa katulad ako po nila tumiswak sinasatsi. Tama ito udah minta sakatuan na sa matsipong at sipa. Amoa Tibuni Asa, kamu cipuin. Masih sekali puin. Ay, kamu. Ako naksuwang ay. Ikaw. Niya ko ulit. Ano niya ko ulit? Tuesday yun. Tuesday biar awet. Tekan na. Ay, anak, isang po. Ay, men. Ay, dito. Ang masunanak po ko ay nasukaulak po. Masunanak po. Ay, dito. Lunokso eh. Ay, men. Ayan, pero sinigaan na. Ay, dapat mo lang i-shoot us kunin. Ayaw ka na eh. Dari. Oo, di ko sinama ka tutup. Isoksos, aksan. Siyong may aksan na magkoy siya na aksan. Eka. Tayo nulokso eh. Isa. Almen. Ay, sabi ko ano. Kasi yung hindi ko sa akin. Sa diktagan. Ida. Damadap, permiso. Almen. Kung ako swak. So, hindi pa yun. Tama, ikalus mo ako pa ay. Ini sino ka nang laro sa pisiyok? Ay, Tunisia. Ay, siyo, pingayuat. Wangani. Nomoni. Ya. Ay, kung ako isok. Yay. Ano ba yun? Dali. Dito sa sa kanak. Tagan na, dito sa isin lang. Sino, ana, iti tokso no po na sumit po ngayon makaroon niya, ana, iti niya sa ana, yay, ate, itak, sa susunod na ako ito, wow, ulit ka sa, ay, kati sa koktok, kasi putuwe takpaan. Alright. Hey, da. Alright. Hey, kalis takik. Alright, mate. Si mga nakalisinaw, ha? Alright. Kalisinaw, pwede ko sinaw. Mamanip po, ana, eh. Yes. Kung ako, swak, dali. At sama sa kasi, ka dapat. Yes, kanu semua apa sih? Ini sih kalau nggak langsung sih. Nomor 6. Yes, kaman pa siya na tumat. Sinagaya tumil pisu siya software ni. Oh, tumil din nila. Yes. Buat kamu sinapat laka. Tama po yung mga pasa. Susangatan na dahil sa kultura mo mo. Tokay, kung ako swak. Gabi kumapot. Sunod ko lang, mas ko pa si Puts, tutulis sa amin. Sabiha, Pits, tutulis si Nakte. Tagan na. Alright, ana, nomuni. Da. So, Nakte, tunulian ka sa maulak pa. Yeah! Alright, Pedrito Iso. Ba't sa kalaki, umahot pilit mo sa
siya. Cute. Dali. Alright. Tama. Okay, ay binagon. Naman si Muna. Dali. Okay, isa. Dalawa, ilang ko tayo na susigisin. Hindi man si Scorsese. Singit chuta sa katap. Isang takti pa yun. Kagkame. No, ilis ka nun sa mga pese. Ilis eh. Isin natin. No, ilis na kami sa mga piyasyo. Ana, Ota, Ses, Pingaywat. Wah, siu. Shoo. Hey, dali po lang ako, so. Hey, dali. Dali ko tao. Tama, mat, sige sa kanya ta. At chachi mo kasi po ila. Chi mo yun siya. Yes, ibati. Oh, hey, kami, ano. Ako tumayo na, hindi ko sinama. Kasi alos mga pa si Put. Nalokso yung mga na. Kami atok pa, nakakso ka nakso. Matsi ka, nung sumaba. Aysa. Yan. Gawin ka sumak pa si Pumba. O yan, sinunod ako. Yay. Dali! Uy! Ikaw sinama, okay ako tayo, bisuan? Dali, suli, feast pa si Putsit at pala kasi. Hey, ayaw mo na, tapos katalus mga pa siya. Inisin mo na kalun ng sosok pa siya. Ota! Yes, ano daw natubig. Asi sarsorsi mo, tayo daw ma. Kasi hindi ka. Isigin natin lang, matiwa, hindi sa kampat. Ota, may dun na. Ang mga wakta, sinusutak na mama. Dali, pwede siya. Queen! Yee! Alright. Tukak, dati siya nabapis-outs. Tama tumula ka nung mida. Tama ang piyakas, ma'am. Di ko sinalaw pa. Basta kung kapatis sa abto siya. Happy birth! Yee! Ayun na! Hey! Alright. Tama. Yan, pero sinyaman. Alright. Ikaw ka si takot. Ikaw ka si takot. Woo! Padang-pad. Ane. Yung mga isusulak pa, yung mga yung pumakayo na yun, ha? Pinabitawa na. Basta ka rin, ako siningan, hindi kinaguro ang nakpok. Kaya pero suni, kung sa pwede na nakpok, mas kinok suni, nasakasama ko ako, di ba? Kaya mo mo yung school with 3 boots. Yes! Ane. Dali, boy! Ang nga ko na. Dali, kalis mga pasel. Tama. Ilis sa kanong kagilak sa usap kasi. Tomasyo. Kulit at tomasyo. Yes. At siya, kamang ginagi siya. Ilisa kasi nawa, kinasok. Kasi nunuan na. Siyo! Akit! Yay! Wala natin sa kumita ka na ikaw nga rin mo oda. Up tayo. Kung nagsusya ko na ako sok. Nagkume. Ikaw up. Ang madagos na halawa pa. Dito sa sakso ang mga daklo. Pagsigit ko ako na sok. Wow! Asan? Sinapin, sigwa sa kipa sa ito. Sok. Nada sunok-sok. Hey! Sa sakit pa sa ito. So, ang nagkos. Snap! Sa... Ay, nasunok-suni. Sasuni. Nagkasok-suni. Akasaktot. Kinapaswa. Nasam. Yay! Sampai. Kemek. Kalau ni ay. Oh, ay. Ay, istik, snaktok swap. Ay, kano swap na sinis swap. Kalau ni ay. Tikula. Sapat kami yang kena kisin ni.
Kan macam kalau anak puja pakai yang ini. Punya desa ni. Nikah desa ni puja desa. Ila. Kan semua apa sih? Yes, dah kalau nak susun siu. Siu, alright. Tapi kau iwat. Wah, sa tapat na kami Si, alright. Yes, tepat alright. Tadi. Hey. Hai. Tekuk as nilang tabi may man. Wah, kasi masak sini kasi. Tekuk sa masak tu sa singilan. Kaya po dikyan uts. Dikyan. Isin na, kaya asmal uwi tagan na. Ano face cam? Asa. Yes. Seriously shocked. Tunggu suara tuloy. Alright. Seriously the powder is stuck tuloy. Alright. Ano nung sakto iso kasi nga doon na to iso. Hey, alright. Yeah, hey, dale. Ano sa mga pasin? Gusto mo kang nasusunisyo? Yes, inusyaan sa tok ano to na. Oda. So, inisang mapatla ka, ode. Dale, pwede ako so. Gusto na kasi ko kasi pa kamasu. Tama match, sabi natin siyam. Sabihan na. Asa. Ay, tinutuwa ni inuusap. Tinusin na ako. Ay, perok sini. Isawalok sini. Nakaksuwalok sini. Nakaksuwalok sini. Skoksi. Asa. Apeswe. Gusto na. Ibig mami yung name, Masa. Ay, ang magasana. Hey, ako sa. Tokan. Tokan, Masa. Bitik ko, maingasan, kitsingawas, hindi ko pa step po. Sa hindi ka sa catch. Dahil ka nung mga kapis eh. Hindi sila ka nung mga kapis eh. Ni. Order. Ni. Asa. Yee. Okay, swap. Ayun ka sa catch. Ayun gusto ko kumapo ka mga na. Ama. Nakakatsama sa watay. Kasi sa kasama. Kadapot. Ay. Ano? Wama. Kinuha pa. Yes, Tusiyaw. Bilangas mo pa si Max. Taga na, Tusiyaw. Aksyon! Desidaan na! Desidaan na! Wakpo nga mga! Desidaan na aksyon! Wow, wakpo! Aksyon! Asa! Ay, dikitap ko ba yun? Dukla suno ba yun? Ay! Ano saktok suwet? Asa! Tayo na yes! Desusyo pa kayo ba? Testa sa basaksyo. Tumalo ni sa basaksyo yung masak. Aksyon! Ay, sige na nga. Aksyon! Thank you, bro. Sa linggo, sige na ama. Testa ng swakay. Ikiyo. Parang sakit. Wala ko siya. Ya, nasipat ka siya. Meron ako po kasi sige lang matik ko. Meron ako man. Meron ako. Ang naka. Dali. Susagin lang may ilan. Okay. One house, so. Taga dito. Yes.
kan is maar opgezij. Essa, ini sih me, tomno kan is maar opgezij. Si, si. Takaisin na ako simbisedaa simasorso. Chibon! Wata Chiboy, kasi nakatatatata. Tari, essa. Ano niya, alam mo kasi, ano niya? Ay, nga ba ito? Essa. Ila. Mata pa sa mga ulis na kalawag na aywa sa ito ayok sakit siya sa akin. Alam mo na ito kak, pagkisan ng gaslakin niya, tagan na, siya. Ay, nagkikam na mo na sa kan. Esa. Ay, tagan na, tunaksuangin ko ni, magkuha, apit siya kan. Alok palo, pinakasus pa wala ang buhay siya may tutut sa kanyang nisan. Kung maksualak siya ni sa dawa na sokpas yung pa matutut buhay siya. Sa kanyang nisan, mamog ka ng takakpas yung dalawa ka. Dali ko na ako suwak. Ano sumak po siya? Kasi nasok sa mga milyon ni Mesa, umasok pa siya, pinakakit pa siya. Inisa ka nung nalasok sa siya. Silasorsuak si Mamat, automate tuloy. Wah, ni kami yung kapat lang, man. Yes, dali. Ko na ako suwak. Alright, isa. Bueno kami inuwan amin, ipakangin na mila. Siguro. No, ayun lang, tapos lang ipaktis sa awit, tagan na. Aswak, ayun nga, gusto ko sa nagkukta. Sinitsi, taga. Gusto na suswi. Nakadayok, smak. Aysa! Tagkak, anam, nagsama ko na siya, kaya aswak. Estado de Messi, a mama com pessoa, Ay, sinap ni jiwa tak itu ke siwana. Arme. Ay, sarsona de sinap. Ay, sa de sal. Aku tu betul super sama ni tu familiar usnai betul ni me tapi me asal na. Dekat. Abu pasti tak apa kan me dai. Okey lah pasik. Kami pun ya kena kot. Yes, nak ini dah. Kami tu pakai. Asal na. Aduh semua pasik, listen. Sawa, mag-quiz naman. Gusto ko sinawag ka. Kami sumakamnos. Kaya sige, pagsilala. Ano natin tisay? Diwak siya ka naman na. Namuno ko kami sapat. Namuti. Amanuti. Asa. Damang Wachi. Ano ko Wala so. Ang may tiyari niya. Sila ka. Asa. Dali. Kekak.
Ayun na silis siya, kanu ipisimekan, manito, ayun na silis siya. Ayan, one, dali. Tokat, tulis sabi, ako sa mepan, isinay, tagan na. Asa, niya ko yung sulay nga. Akswak. Asa. So, susunod sa kayamin ko na sinahanap ko na eh. So, susunod. Asa, da. Ano ko siya nakasuni. Niyakso nakasuni. Niyakso na masilig kami. Apa no? Una pa lang, wak. Pinaks mas, pinaks. Dali. Kami. Ang mas ko yung may imat. May ko sa lang ito ba yun? Gusto yung i-church. Wala siya yung kapag. Pitak pilik. Ya ko iso ya sa. Kami. Imat, sakay, butuan. Iyak sa kalwa. Imas na kalwa. Pumalat, sakay, butuan. Ikaw yung ano? Yes. Dali, kung ano ako iswak. Kanu iswak, pisi. Susunod ko ako sa mama. Tagusin na ako. Sila ito ako sa mapasit ko iso. Nasa payo. Dali, ilisin mo kanu naksos pisi. Alright, ni, bingayot. 아마치 아저락술 닦아봤다 기나빠리 닦아봤을까 마마 Si Rasul, okay, say dapat. Yes, kung ano, swak. Makaman mo swak po. Yes. Yes, sir. Ano itong namin po, tulisam na kamamilis. Tagusin na mga taga, piyakasulok po. Piyakapis, tagal na! Ay, ano, praise God, asa. Di masusuiran, tas may masigat at kamatayan. Ay, sama. Kung naksulok nis, kung naksulok, another naksulok. Gawa, panupakit ito. Yay! Yay! Kangasi, basta kalaan simi po, ano masakot. Yay! Yay! Alright. Mahistok. Alright. Touch the mat. Amen. Without the bit of taco. Without the bit of taco. Without the bit of taco. Amen. Kalau tukar suka, kalau tukar suka, tukar susah. Nah, dale, kalau semua apa sih? Dali, inisin na kanis mga kapis, inisin tayo siya kanis mga kapis. Ni. Tana Bisuli Dali, wala akong swak sa. Dali. Yung mga pimas mo ni, mga tunas, sticky selfie, sticky selfie, imagine, kanta. Yeah. No, dali, tutya. Isin na, tagan na. Sa sinagot. Ay na. Ay, ana. Ay, itong kutsura, ito. Akso ako na. Ito nga. So, nagkunikuso lang naftan. Sumimitawa nila. Makakalan mo, ni. Madang ipinayuan. Akso. Akso lang sunod. Ano nga lang sunod. Stunak suit, kapit pa ito, kung isuot, apat sa kapok. Kinakungak tuwin nakswa. Bisa nakswa. Ana, apat yung si mama, nakswa sa gamit, ay sakit sa kaya siya. Kasi nilungo sa tuwakso, nakswa si makit, nakswa si makit dance. Ayun. Bisa. Yep. Dari, wala ko swak, ukalak pa si Tuchits. Kan u smake, se? Allez. Emma, allez, c'est ma carte de la sauce, puis
Både. Oota. Isoin. Täällä. Voidaan iso. Ai, tu se toisu. Kyllä minulla on. Tää. Ai, me. Tää. Ai, kun tämä pop. Kita kun kita ai, kun tämä jakse. Kita kun tämä. Kita Guten Morgen, Axel. Kan du smake på seg? Ikke se. Så først jeg til at jeg som ser det var reile. Maria. I dag kan du smake på seg. Ni. Amo ni kita sekali na mikir. Så du må ta med popta. Eller på noe så. Arit. Tama med jeg takker da. Du ser bare på sin arit. Det blir sutt. Ay, mida ana de sama sana menta toisu esa. Ina laksuni ana nawala na laksuni akati laksuni. Ay, sa de kitai. Tapi papa yun ni diskuti. Sawa, itu sekolah apa? Terus nasi. Ay. Dati ko kawit ka lang yan, mga kawit lang yan. Dali, isa, gagkam, may gawa na mitak, tukluan. Kung sana. Gagkat, iba't di ba iwa? Kung nasa ko di ba iwa? Yay! Dali! Yay! Ano sa mga flash yun? Agamat, ano? Sila nga naman nila siya. Ano nga, ito pa sila nila. Tama na lang susuwat sa ko. Ano sa mga pasyo nga? Nung muni. Wow, Oka! Asay! Ayun ka sa kasi. Ayun ka sa kasi. Yes! Kasi. Dali, yun. Tama, tulisan ng biya. Put! Eh, akin nita. Asay! Laksway! Amada nunu chilik asa. Nunu ang nataktok suin makamadas sa ilalim sa. Aksu ako na. Isa. Meron ako sa susanak sa meron ni sa mga tikos ang lito. Na. Bakit? Alas ako na mo sa. Isa na. Seni suruh. Dia amma apa dia kena aktor su. Master semua. Alright, this is my opposite. Kinalo ni ko sinangin na kinsa sinangin lalo ni kami. Yung nawasok sununo ano yung kapot at tutunuan. Ini sa mga opposite. Ni. Tadi, kono so. Ila sa susunod pa siya kami man ni sa susunod kadangin ko ni ma. Snangis ni non naksunil. Ayo na. Tama ma tu sila ng saka o ta ka pias mo sa kusina ma isi nights. Nakimas iniiling mo kimakpastos. Akit ditakpo ka na. Ay, mid, so bisa kasmak posisyon eh. Akit, ang tasok sila ang nagdod. Ano nakakakuktok? At sa mga makan, at sa mga ikalon, at takang nag-iisama nung may makadalo ka. Kasi, ano, nakatoso. Makan, ang maksimas na ka. Meron nili, ang kagun akda. At sa dito ko, simasok yung makan. Ay, nakatoso. Kiula ka po. Dahil pumunod sa aktipan. Isang wakso, lakso na eh. Reaksi, sabi ni,
nakasok siya. Kalau ko kasi ito. Yes. Amen. Ay, nakaloka kami lang. Agad ko lang nga. Kaloka. Amen. Nagusinamak sa kalis mga pisa. Yes, eh. Kasi apaksok sinali. Pasok ko na kaluwa. So, tama doon. Naktinos. No, kalis mga pisa. Order. Yes, oda. Dali ko walang timidas si Biyang. Sa kanta, pita mama, kasi sa mama, imapok. Ako sa pamo. Kaya kapag siya kanya. Akin, anak ka. Nasa niya sa maraksok. Kaya, niloksok na stasyon. Kaya, akin din, niloksok sila. Taktak siya. Ay, buwis kami, nasa doktor eh. Kinapap. Nakimas ako gusto. Matagos na ba? Maniwan niya. Makinas. Simas sa kadawang sakta. Ay, kadapat. Alam ko eh. Kadapat, ukasuadan no pa. Kadapat, atas sa wakaya sa kulak pa. Isi mga kato si Amiki yun na sir. Yes, kadapat, kasi sa sanak yung mga may tun mo. Yes, kano sa mga pasa? Order. Ano yeah, kano sa mga pasa ulit siya? Kasi ako yung ito pasa. Kano, wala. Hey, tulis siya. Sukatakan na sa lakson eh. Aksa, gusto siya. Sinay, tagan na. Oh, gagkan muna. Nagkuk. Nagkusiyok. Sa kulakson, sa kumakson. Ana. Kasi mawala, may matok. Kasangin ko na kami, mas makpusip po aksan eh. Kung nga daw siya, sa marong. Titil. Amen eh, siya doon siya, Jits. Dawal, inapula ako sa nyo, nasa anak ko, pagkalugan. Pagkalugan, kislok-lok. Akin, yung sino, sigit kami siya, kuwan. Naanakso eh. Yeah. Ayun, tigat. Baka nasa naso. Baka, ako pa si pa. Kitsitak-tok ka. Ako pa ka, kitsitak-tok ka. Hey. Akin mo eh. Mga pisala ka mo, pisitok. Yes, daddy. Kami sa mga pisa eh. Yay! Kaya po siya na. Dahil lisa kami sa mga pisa. Order. Yes, ikunan na wala sinapot. Ota. Alright. Ay, me. Sama kasi. Kami nito sa ma'am. Ikunan na wala sinapungok. Tata. Tama, Mats. Tulsis, sabi Pats. Isa ko anak siya. Taga na. Ikon na po. Ikon na. Buwan na. Yes. Nice. Suka. Ini doktor siya. Na. It's so doon din. Apa nga nga sa sili? Yes. Apa nga nga sa sili? Sa laksyon eh.
zorg voor de zand. Jee, dat was het dan. Jee. Alright. Wah, magkasakadalas na oh. Yeah, ano yung mga kapasa? Napagkakasi pa yun. Maka napagkakasi pa nga, niligkas si Maga, unahin na. Lalo ka yung mga kapasa. Alright. Yes, ikon naggartong madat si Medinopon. Ay, me, kapag niya. Ito sa suita kan pataka, Chi. Pasa, chi. Nasaan ko kasta ulit. Dali, kung na usok to. Dali, bisa naksak to. Adama, patsi, dami sa katalok pa. Dapat, yung siya pera pa. Hindi ako shopping na ako. Tagal na. Akin na, sige ko pa. Ang mali ko naman to. So, naksulat ka na. Ang mali naksulat na mas. So, ang maanak ka. Akin na. Asa, ganito, taktok, tukasok naman. Naon na nagsilak ka na. Okay. Sa tao na siya, nagpapakay ka, nambagta ka. Ano sa'yo siya, kasi apoy naman, kalokon, naman. Ang mga mesan mo, kalosak po. Ang mesan niya, kalosak to. Dali. Makanya, ang mesa. At sa tusok, ang mesa, sarap ko sa tama, ang mesa. Mama, niliyog ka na, laktak ko yun. Okay, happy, ang mesa. Dali. Alright, yes, kanisma ako siya. Ano, kumag, alam niya. Ini sila kanisma ako siya. Ni. What ni? Yes, yes, ayun ka sa kat. Wala. Ay, ikun na takatala ka. Ito siya mo na, ikun na siya sunod. Sinita ko lang. Siguro mas siya sa kakasip. Ay, yan. Ako na. Ay. Ako na mo na. Anak sa ko iso. Ikun na. Sunod. Ay, lang na. Naon ko nga sa kutsino, kuno, nada no, sa. Dapat duluan. Ano ba? Ang pinamat, nagtaksi ka. Kanigasyo. Kemay ko, ano? Bisa na lang. Kano sa mga famous yun? Sa page ko yung tamad, si Medinopon. Ay, sag! Mana minute per film, mga amit, kuingin na bata, putspitsuaret, pitore. Kitarek. Yes, dali. Magtatsa ka lang niya, aksyon. Tawag dito sa bisa ka nakalong mada, dito siya, biya sa pitakan na, ano isa ko ikadag kami. Alright, hey. Ang mga nakikita mo yung lahat. Takturan. Sade. Ay, gusto sa pasik. Alright, dapat kung naksola, mga studio naksola kami. Dapat yung kistasok. Sa naksola. Kung naksola. Kinapakawang kasi may sakwa naksola. Yay!
me. Nice. Pinoksultan me lahat. Me. Kakano, kahit sakit to, kahit sakit na rin. Yes. Alright. Dahil kami sumakapos eh. Di ba yun? Isa. Ilisin mo kami sumakapos eh. Shoot. Ni. Order. Order. Alright. Wala akong swak. No, tu sais ça, il y a tonton sur de qui est c'est marrant. C'est comme ça. Ikun na wala sa napon. Ah, il connaît dans la snap pour moi. Yes, il connaît dans le show. Yes, il connaît dans Zorna pa si Torso. Isa ka rin sa hip-hop ni Sakit pa siya. Isa. Kahit tumig ka man siya ng filos ko. Isa. Ano pa iska? Ay! Kalibisik tapit. Kano bisik tapan. Bisik to. Yes! Dahil kami sumakapos eh! Tingnan asa, yun na yung kaya umawalak po. Ulis kami sumakapos eh. Ni! Freski wa sa mani. Ni! Dahil ko na ako swak. Tingnan Dali, no, ada ko dikli kita kanom me kay sirap ya, piwak sila, dito lang ako kapos sa ka na, basta. Maksus na sapat, ang ini sinis tumarik. At maksus na kaway mo na, marinig. Maksus yung pagkakwan. Oh, baka! Kaday baka! Nagkam na kami, nagkam na asa! Baka nga ano siya naman, madalas ko. Bahis na pasok, kapag naksudan pa, baka nawala kami. Yan. Kami. Asaw, di ka masama. Ano sinawa? Diba? Ulit na kami. Ako nag-copy. Siya nagalanin. Nagawas na anak sasok naman. Makipaksin. Naman sunak pun. Tanaksyon ko. Access dito ko yung supot. Sige na pala. Nasanap na apa. Nagtakso ako. Ito ka sa emak. Kaya ka sa ana. Pagkataktok, pagkakamaswa. Ay, alis siya. Nagkabar, may ipalakpas eh. Ay, mga katapayok to niya nga. Ano yan? Yay, bigat to iso. Tama, apay, ay, umay, masakot ko ulit. At saka yan, tigalak siya. Ay, makto kaya mati naliso da makto naliso sa road in the water ko because no kasi ni si fish na ba si itin la sokas na rock patch kanis makapisi o nga shoot Ota, pita si fit tava kamaswa me de o kalong me de isa ba isti mita kalong tago aktio Ota shoot amma Ota ano lagi pusit da ko ba tokat dali Tukibera ka ba na? Tagal na. Isinatse. Alright, ang magawa maktukaktuks. Alright.
kisa sa ako dito pagkali nga kapit nga sumipo nga. Ay. Yes. Dati ba eh. Nagkuno ka na kami, pusya kami, nakapisa ako. Kaya rin sa usi. Ay, kita kaya ka lahat siya. Kita kaya ka siya. Christian, Christian ka dyan, piko na ako na ako. So, yung mga sama kasi yung kami na tama lang, pagkatangyan sila. Yeah, tapos tadi, ay wala, ilis si Mada siya kang si Bato, si Tommy Fitz. Nung musyo. 아마쇼. Yes, tadi siya mita. Ano ilis si Musyo. Siyo, amasyo. Yes, tadi, kung ako siya, ako siya. Duwan. Yeah, tapos kanila ito pa si Put, sa kami makakakas mapasikad na, makakakas mapasikad na pagkat bilang mo isuli. Tama, mat, tuliya ba pets? Ano yan? Tagad na! Ay, ang magamaksak. Magkala Put, dali. Hey! Ako ganit, dunokso rin, dami dunokso rin, ibigay ko sa naksan eh. Dami ng yupak, sinanap po. Amia paano ay. Ano ka man eh. Tsaka tiso ko yung suwa. Ilakto ko yung suwa. Dali. Kasi, kambayis mo kasi pamadagwa pa. Dilit sa sutak pa. Kala ka sitak sa sisyo. Ilakto ka tapo yung minute. Diba yung sinulak sa pagpasipot, amat. Terus lawas, dinukakso, apa, dinugin na ko lang. Kitsa ko silig. Dali. Wala ko siya, nokse. Ano siya mga kapise? Mga kalumma. Dahil sa una, hindi ko sisuwang itsokin, may kukatsitsukin. Kasi mga narisisyo ko ito na. Unang wak, nomuni, nomuota, nomuni. Dali, wala ako sa kapay fits, kamarada. Kamu may tataan na. Ota. Dapat yun ni. Hey, dali, wala ako sa. Ayun na kasi. Yes, igiyatok po na. Masipin pa si Puts. Dapat yung siya, piyang kakakpats. Isin na kaya. Isin na kaya. Maksusa-usa. Taga na. Ay, ano kasi nito? Hey! Ang gulo-gulo! Nakasunak sila eh. Nahayonak pa rin mga liya. Mama ko yung show rin. Dahil ang manulis na ang maniyo niya. Maniyo eh. Yung utod. Alright. Sa warak sila ang mana. Yay! Alagina, kamunak tuloy na ang mayi. Say, sa sila. Arme, dali, muna ako so. Dahil mamay sa kalis mga kapisa. Ano pa yun? Sila sa kalis mga kapisa. Ota. Uy, muna ako so. Imaskad. Hey. Basta na, boxy yan! Ang masiwo! Yes! Tama, ingat naman tayo ni Sinne. Ibang si Manny kas lang yan. Simisut siya ligo. Kinaiwanan sa tagot silang pakpon. Aywa sa kutsak kailangan makapok. Kinamita, aywa ba unuman na. Kasi ito sa kasak. Alam may pa, kano yung pisa. Dali, kiyap pa. Tibasin na ako. Unuman, natas na ko sinasa ka mag-isip. Pagkataas ko sa po. Kaya, bisulit ka. Sulit ka, bisulit ka. Aisa, nakat inaksimazo untuk kasat damarin me. Tama mat kasat sinaso. Apa ru ilasa nafsu. Ada seme amay ni siya kasat pesmete ko. Apa ilasa ru? Apa ilasa sa lapo ilawa ma apa ila osinaw. No. Kung kumit naman, bitaw ni ko upan, bitaw ni ko na pa sa puts.
nappanikapassunaamita assaati mitaapiarna yortorparparpaappa mitaqatisaaqassavарсимата наппаангитсун иммакалаа итсингортуут си уанга намминеқ исмаамалиллугу сорлертормитааваала мартаак ангисуерсаариаллартиттукасиуппут кисианам пеқарпаама фрис кеккутаммаа таанна микисо qingarsualik taanna каттатталик кануастан такова наарсуарпак амма териарсуасикаси таанна таккуа алиторииппак имаат танна qaasariarснарторуссуасулулик тастанна илимаисаттуут qisuaraatiqarsuarmaani писутилу тиирами тааккуа тааману таанна нассустутту нассулик ма имаалиорпаани тааннаамма тиитерпо ичичиня ано тава масорсамани лукапиа маа микинерсарпут таанатсерпо так илиминаатерлаарснаап тааккортай намассимиси миналигиахассимагами уманалигиахаттукасиуппу таамааммат улуммеққилаассаппут наилисси массакналиллииссааси нипитунерпаа тассаава аюгаасусса татинарсиу тоққарснамминеқ илисси таава исмарси жауссиу иллиассааси қанеқ исмақарфигивисиу уна айт қанеқ исмақарфигивисиу уна қанеқ исмақарфигивисиу уна Ano mes mga kaibigan una. Oh, dahil pinapa po kumaksok, ilis kala ito. Ito. Ano ko may lisit sa nibigyan na pa sa unisa. Istawan. Ukulele, ito kaya sa pagpiapis kami mga kaibigan una. Kami, uname, ano is mga kaibigan. Sinikin na ko la repeatin na ko la. Isera, what you want to try mo? Put it speak to it. Imatala ko ma. Kaya? Right? Come on. Oi. Lala. Siapa ka? Before sorts. No, kung gusto ko kasi mo, tama mat, isip, kagkakakila, bitcoin nga rin, itsimong ngayon sa kadasat. 있으면 중국 비슷한 중국도 알람
Yes, dali. Gusto ko gusto ano mo tiyong putit. Dali. Uni sa school. Uni. So, tas ngayon na, negosyo to ha. Namin suit. Oy, yan. Itingom niyo to set. In, 2, 3, no! Another si Jenny Rasa kasi. Alright. Okay. Woo! Okay. Ito yung first sa asin. Another si Jenny Rasa. So, yes. Woo! Alright. What's the last night talk? Dali, nakakalas mo ako kasi. Basta kumuha lang. At pinag na. Yes, ukubayo na gunagtakit kasi. Yung mga, nga natatayawat na dun, sanlaki sinasos. Kung nga pala, hap. Tama yung sumaya, makalisalita sa nga kasi niya, hap. Kung nakalakalis mo ako, fiyas yun. Kaya, kung nakalakalis mo ako, fiyas yun. Kaya may nakalis mga finish yun! Kakamesa, unang nakalis mga finish yun! Dabalo, unang nakalis mga finish yun! Asa! Tama, Mads! Tilas nasa ka makilip ng pasak na sa puuna, unalo. Pagko. Tama. Tama, Mats. Tama, tukaw. Ano ako kulak sa mga dabis, eh? Ila, tas tama po. Tama, Mats. Katsakalaw na, maksawtis rin, ay? Maksawtis rin, katsakalaw na, masakot. Tama, Mats. Ada siya kalaw siya, ada siya kalaw. Maksawtis na, sabi ni Kusyo. Saan na sa lang, kaya pa siya, up, tagan na! Bueno, sok. No, tama may malakla sounds. Yung basta, ano may uno man na ay sa to kasi yung kanong mga pisil. Tama pa din siya kanong may kanong isu mga pisil. Ay masok to, ay masok. Yes, Mr. Konyaktsan, ibitin nakpad ay rasok ng Monia Chile! Victor mo na ako, sok! Victor ka, iting mo po, tama mo ko na ako, sok, nakadaya siya, sinipito ka sa satsak. Kung na ako, sok, nakadaya siya, apaw, tago yung mga pun. Apaw, may dahil sound!
Nakapaya.